Hi guys, Lies of Life. Mao akong morning guys. So nag-coffee ko no tapos gibutangan ako kuan. 1 teaspoon condensed milk kay nag-crave kog something sweet. Wala pa ko na mahaw. So mao akong kuan. First breakfast ko no hay. So while akong anak nagkuan, tanag TV ako nag-inom sa akong coffee. Tapos skincare, then morning facial wash gikan Japan. And then magkuan ta. Sa tawag ni peptide serum, tapos diretso na ko kuan ani sunscreen. Di kay nako feel magbutang og more serum, so diretso nag sunscreen kay low akong energy karong adlaw na siya. Tapos dili jud ako malimtan ang lip balm kay pet peeve na ko dry lips. So mali akong breakfast quiche siya na siya kuan bacon o broccoli. Tapos gusto ko kuan kaning matcha gikan Japan. So lami kini siya guys. Tapos ginahaloan ako collagen pampapugong sa atong edad. So mao na akong morning before nang gawas mini Astrid naggukod-gukod ko sa iya ha. Bye.